Ngano ka today? Nga nagkangkang man ka today. Ha? Ay pagani, gidawat na lang to nako ang kwarta. Ikaw ra ingon nga ganahan ka tong dakong patutin. Mahaya rin ako. Mayo kay ko. Nya, balik ka na ko. Oy, ikaw lang. Ang balik ko Ako ang may kwarta. At atong dakong patutin. Uy, mabuhi mo yung kwarta. Ha? Kaya. Kaya sa'yo ato. Kaya po dito sa duha. Uy. Ha? Kauban ba? Lagi. Asan? Gira ko. Ambot na gyapon kanila. Gani kay. Hi mga bisyen. Ispo dali. Good morning. Nalagay mo asyaman mo? Siya ko kamar siyempre. Na sila Rachel, na siya Good Mars kay walo-walo man eh. Ang tingin nito. Masaw pa. Nay ka man ba? Iring? Adi. Iring ba? Nagtumoy. Walay that's ay na asun. Pero hindi mo okay rang basta gwapo. Uy, day, bawal na nakaramday kay bawa ka nga professional ox min no nya panang kuan man sila. kuan baya kuan baya bisye. Kang bugli di ba? Iti uy, ang butang na. Di na ilis na kay panahon. Mahal kay kilot bugas. Ang di kwarta good. Nay ka tuloy. Ika po gusto na mo kay kwarta. Basta ang katong isa. Dana sa binugoyan. Kwarta. Uy, dako ko na. Nanglan dako og anak Mars. Oo, nasad lagi. Kilos bugas Mars nagsisita na. Sana. Ano lang klaro mo kung okay ba? Okay mo? Okay lang, may basta dako. Kwarta. Oh. Grabe, wag ginakuha imong kwarta pre sa. Tighanan mo kwarta pre oy. Nakuhaan na ni pre lahi na sa ni. Ako pre nakatilawd kog bangag pre nga libre pre. Pero dagan-dagan sila kay kining peti na tong dako apor buyag bunal pre. Ingon sila nga tuan kayo. Kanang fighter kay sila pero kaang pre oy gos kong bunal pre. Pero wa sila swerte. Wa man sila kita. O man kay hatag po dito pod. Dili dili sila nagkuan ako pre wa man sila nagkuan imong daghan kay kag kwarta. Dili sila kog bunal. Resulta kaang noon. Kaang at ay wag ko imong kwarta pre. Nakuhaan na lagi ni pre. Lahi na sa ni akong gi-withdraw lagi. Unsa man taong ka, abi pa lang sa taong ka pre. Dito naati daghang kwarta dito sa ATM machine. Tighanan mo kwarta. ATM machine. ATM. Automatic tubig machine. Grabe agud na agud kwarta. Tubig masin gud kay Oo. mangguwas din kwarta pre. Sabi ay. Morning, ani pre. Grabe. Kay ba kay aning mga pobre kay tapagkat kanang klases tao manang yan lang gud. Karon pre ugnay mga agi pre. Birada gyapon ta pre. Birada gyapon. Ta ako Mingaw. birada gyapon ko bisig na ana libon pero mas maayo na libon kaysa kanang mga public pre kay mga mga limpyo mga babae diri pero dito sa mga public mga hugaw kayo mga hugasanan o safeguard. Laphawaanan. Oh. Lapuanan. Dili lang ta pre. Barog-barog lang tanga re pre. Basig na ay mudong pre. Lah murag ay upat pre ay. Tupong-tupong ra ba pre nya nay usa nga kanang Mun bata na bata kuyog pre. bata pa kasi basin ko no basin anak na nila pero ah Basig iyan ang mama ng kuyog pre. oh. Ato Potal. Uy, Dali mo. Familiar man na kung naong aning duha pre. mo lagi ni pre. Mo maning nagan pre. Nagan man eh. Nay bagong kuyog duha ka buok. Recruit. Yan ang anak. Ay, dili. Boss, Yang aning apuhan. Mars niya, Mars. Pagtarong diha rat kay basig mapangag kag maigo ka sa. Oh, ya, okay ra ni amo ni ibili ninyo ha. Bata ra kog lawas sa Bilin, bro. bilin. Fighter kay ni. Ay ni Wasa. Dili na mo ibilin. Small. Madapa dai mi. medium, large. Madapa Tarong mi. diha. Madako no pre Madapa nga. ni ha. Wa na oy gi-X na mo. Kamong duha. Gi-X na mo. Wala Uy, na mo kay. kami may nagdala dito si. Oy, ari mo pangayo diri kay diri mo mo ning patol ato. Oh, Kuha ko. Na, way kwarta. Libre Sayop jud mi ato sir. Libre ra. ang amuha ni. Makaturjer kog libre. Kini ran duha. Kini lang ako kay gamay-gamay ra. Kay weak ra kani basta gamay. Nya Kamo, Oy, duha bilin. wala ni kay wa man say kwarta. Di ko Tanaya patol. to na ta. Uy, Uy, uy. kwarta. Wa kay kwarta? Wala. may mga libre god. Ako rin, Unsa man libre. mo? Nya ngano lang Ang dito libre. katong kami. Wala gi. Oy, sige kamo nga wala di. Kini man yung gipili. Dili man ako. Ato sa sabuton Di bi. naman mo na ko Kana- kay. Inaghuman na kay managan pa lang mo yung Oh. inagkuan. Dili sa na pwede oy kinahanglan mo down jud mo kay kamo pala managan. Ato nga. Agay katunga pre. Tunga.
tagay katunga. Wa mo labot oy. Katunga ha. Uy, kila naman di ay ako di ay. Katunga. Hoy, imported ba yan lang ang mga ox-ox? Mga prof, may have prof. Mga puto. Professional mi in Na mga asa mga inyong diploma. Bili Mao na na. sa kanya. Gikwentas-kwentas na ninyo. Inyong ipaliminit. Sunod, di man diploma ila ha. Lisensya. Lisensya. Tagay pre. Tagay O daro. Certificate. Down, oh down. Down ang down. Ay, kung mudawat anang daw na. Uy, kau gamay ra ana. Unya na lagi down payment para kamo mga Pila man di ay, Dawatan na ninyo kay mga to na ta kay init na kayo. tunga ra mo ning duha na guman unsa man taon mo eh. Ambi na lang na. Ah, down ra na. Ate ka tunga. Down gumas, down ka to nga. O daw yung katunga kay kamera magpahit. Ay, may pa sila na i-down. Day, kita day, wala yun day. Tana pre. Tana pre ako rin dako kay pre mo regular pre. Dali pre. Wala ta. Wala tayo apil. Wala lagi na i-down. Ikaw nga siguro. Ikaw masipangalgan ako. Apil di kita naong. Mungwa ka daw ni. Ay, panood ay tanay. 1 hour later. Grabe ya sa guy. Wajib Kay, challenge ay samang ka. Magkay onod ora oh. Kana lang imong Magdali ini ano na imo hawa ning gahe. Guys. Yo na lang ko pre. Hala ka Grabe, aslira man na yan pre. Oy, grabe. Pre, tabang pre, grabe. Tapang pre, wa para ba? Grabe, bangag pre, oy. Para ba tayo mong i-down? Pre, pahuway ko. Salamat ha. Pre. Yayay, titin pre, oy. Luya, titin pre, oy. No. Hindi na kumusta pre, oy. Nakita, titin pre, oy.